1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Tadi ba? Nya, kung kitungaran. Kurang pa, hindi ka pa nagling 8. Nabanugak garudan. Kita may pumipintas tintig kon. Pang bodybuilding ko naman. Kulay nga tindigatan. Tindig matatag. Oh. Sana ba? Tunaw lang karos yung luya. Ano nga tanog tambli-tambling akmat? Nope. Bakas di nagalas. Yakmat maday. Jak kayat. Hanggang agtamble-tamble ngay da baka agminid lang. May storbong pa yung maturog ka babakit. Api, nadagsunak una yan. Piling ko nga ko, mga kwak lang ka. 60 kilos. 60 nga, bagbagam baka 160 eh. At apay lang patam na pang 30 kilos ay. Isungar na, agpagpakutungak ta kahit kaging islim kagaya kanyam ko. Kahit kaging pulis ta, physically fit. Wow. Gipit kamit tin anay. At abadong pit, orala may ipit tabuksit mo. Hanggang agpulpulisin, baka isupay ti ko baka si kapay yung mang tilukan niya at nagwala. Ang manlat ta nung musika tag wala, exempted ka. Singa rod, yung basta lalaingam kin nagsingsimpit ka. Tapos tunong makasiri ka nga pulis. Madim tultula din nagdidad do mga kwa. Sa balit eh, galanda. Hunda di ba ak? Surusurutag mam amin ni bagbagam. Di gardis ko lang, di ka pa napapahiyap di guidance siya. Awan dyan minararamidot nga madays. Wow. 1,011, 1,012, 1,000. Nih, kadwa mo gituwa. Nih, lagto-lagto pinibidyo. Sira sa atoy, pagpakutong suraw. 3,336, 3,337, Hindi ka mati 3,338, patama. 3,339, Nakano nga agpakutong. 3,340. Yung kwa, luko na labagbagin na ata. Pigsama mga kurangin na pa di may sabo nga pata. Talaga Kumutong pa nga tatangalagay na. Ha? Igbambanog manayin, ipumigsaman mga natan Awan bak, marigatang gumutong ata. Ang payawon tiwalam kanyak palanit. Magapasaklang ti pulis, si katimon una na tiliwag, kadi kolorum na tricycle mo. Uri makapasaka maging pulis. Idamag, di pinagtimbang mo, makapasakan ka raw. Kumun mas kuladak ton. Bak, taktil ti pangarap na ati taragin mo. Siyempre batang may laban ko naman. Nagtampisaw sa damuhan. Ang muksa tayo bagbagam dadi baka. Ay, komersyal sa mata na pigdrolak. Ang pay baboy nak. Tao ka mait. Ni mata pamagay tagilid. Bak, madimot kasta taragin mo, baka damdamag, tampo ata. Hindi nga agtampo ata. Pangutam lang ti may sabunga crispy pata ata kay awanin Abot tayo nga ti isim nan Sumagaya man naglalapad ta patalan Mutong pa yung ordata nga lagay nan exercise meeting. Every 1 week, may katanak 5 kilos. Hindi mayat town. Ay, butsyog. Dumatimak, no kumutong kapay. Nagadong abasto yung abagas di balay ni Baa. Nagday daitak na rudem. Kita magidibagas na dyan, mababakmot lang ng class na kanya na. Bubuutan pa yun. Bak, lulok ko na kanay. Sa katoy, patalawag ka, taon ti pagpakanumon. Oray kasta ata, nasingpit-mit kanya kata, tab na lab ko ata. Nalid mo aji pala night. Lab na labnak ni Daddy Baak. Awanin na. Maperdyan so na makanin na patalawon na. Ukis ti sa bambaak, ado kayo malamot di balayaw, di ka pigaw aways. Stuck mi aja hanggang nagtapos ti December, kay agasin man, duwa nga bulog ti kabalay kaw. Nagriri dagitan, ano makanda.
Nyamot di pala nito. Kahit napaisa mo makibingay mo. Ha? Tip-tipidon na kami lang guard ni Daddy Bakon. Awa ka naman. Maawang ibagbagam. Kitang mantabagam na eh. Pabayaan sa kusina. Basol ko pa na dumakan di kusina. Nalugar dagi day. Ibang lusag. Tala na kayo man nga duwa. Pagayang palanit na panggataw eh. Awisin ka ko man makipalanit. At ado gamin ti idusarda no kadwa ka. Ito na. Atang tumot kami nakakuskusan ti awisan. Sa katawisan. Sigurado. Mapatog pati kaldero. Matokkulpay pati aklaw. Bak. Naraw-raw sa kanya kati ah. Kita talaga makita mo di baginan eh. Tama ka nga rodit ha. Tingnan mo doon. Baka maudit tayo. Sige, yung kayon. Busugin mo ito, tarakin ko ta makatipida mo ito pangrabi eh. Bak. Baka mangibabay mo tataw eh. Katang tabagbagilan eh. Sila narawat launay. Madimit Amok mo tagbayan no. Amok na dumaydayo aklang. Hindi mabay nata no kasi nga dumaydayo. Mabain nga basit ti kanina. Kasi ya. Kaya man nato di pa panan yun. Iawid mo nga na sa atata di balay. Wan. Tambuchog. Tag! Sila ka naman. Yo, madilaw na baka may patso ka man dita na. Yay! Basit lang panuare.